Sa amiyang atong nasayran, labihang lipayan ni Tinay nga nakakita ni Noel nga nagpakaluis. Ug nadagit siya niini. Gigakos siya og gihagkan ni Noel, apan sa dihang nakasangpit og ma'am si Noel kang Tinay, nabuking na kini. Og nagkagubot sila. Sa kwarto ni Tinay, wa pa siya mahuwasis sa kalagot kang Noel. Og karon, mga higala, nia ang katapusang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Makalagkot ka, Noel. Bastos! Nga naman na, ang bintana, kalikling na abli. Christina, pasudla ko. Luis! Si Luis ka na naglutaw sa hangin. Pasudla ko, Christina. Ikaw na si Luis. Ikaw na yun. Mugawas ko. Paabot ako rin sa silong. Wala na'y panahon, mahal ko. Pasudlan ako. Ma'am Dinay? Dili! Pasudlan ako, mahal ko. Luwi ka. Luis! Ayaw siya pasudlan, ma'am! Dili siya tao! Ako ang tao, Ma'am Tinay! Ako ang mahal na! Pasudlan ako. Oh, Luis! Sud! Salamat, mahal ko. Uban ka na. Ayaw padula na parehas na kong daw, ma'am! Dili, ma'am! Buhay ko! Buhay ko, Noel! Maupan ko ni Luis! Dili, ma'am! Dili siya tao! Demonyo ka na siya! Buhay ko! Buhi nga akong mahal, lalaki. Dili! Dili! Buhay ko, Noel! Buhay ko! Mahal ka na! Ako at tinuod nagmahal ka rin mo, Christina. Dili siya si Christina! Siya si Ma'am Tinay! Buhay ko, Noel! Buhay ko! Tinay, Noel! Ayaw na! Kailangan mong kwintas nga, Birbina! Pulis! Ikaw ang mamatay! Okay! Ako! Ako! Kaya may lulan pa siya na yun! Awang mamatay! Luis! Lala! Ganun kilapay ko pati si Luis! Uban ka na ako! Ayaw! Ayaw! Ayaw padula niya, ma'am! Buhay ko, Noel! Ayaw ko gaksa! Nusok pang iyong naong! Rufo! Siya si Rufo! Nabuhay! Si Rufo! Mintaw ko ba alam mo, Noy? Ula! May munang ang buyang lawas! Dili gid siya si Luis! Dili gid siya! Ma'am Tinay, wa na lagi na si Luis. Ako na ang niya. Mabahimuslanan ka! Ah! Gaya. Sige, Ma'am Tinay. Sa paapa ko, ma'am. Tagbawa ang imong kasuko na ko. Pero, kini lang akong ikasultin mo, ma'am. Nga ang sama ni mong tao, angay lang nga magmahal usab og tinuod nga tao. Dili sa mga ungo. Hilo! Mangingilad ka! Giilad talaga, ma'am. Kay di ko gusto maadto ka sa ungo na akong kaliwat. Nangilat paghihapon ka! Gusto na niya natin. Ato ni Sulbaron ang pagkabuhi sa vampira. Bay, bay, kalma lang, bay, kalma lang. Ay, ang badas kalagod mo, kalma lang. Ang amo, kinahanglang mahitmo sa itong abo ni Rufo. Nanalo, ako nasulod sa garapon ang abo ni Rufo. Kinahanglang ikapaanon ka na sa sapa. Mayong kitapusan na lang vampira, Luis. Nandi. Di kagikan na ng singsing nimo. Ha? Ako maning kinitaan sa among umahan, lo. Sama gani ko sa pagpunit ako ini. Mao biyay. Mao biyay nga nabuhi si Rufo. Tungod biyay sa imong dugo. O Natultulan niya si Tinay. Tungod niya ng imong singsing. Unsa, lo? Ikaw ang nagbuhi sa ungo nga si Rupo, Nanding. Ako ni sa daan eh. Oh, Pero, wala ko may baong nga malitong ungo di ang maong tagian ning singsing. Eh, pastilan ni mo, Nanding. Usahay no, magdahil ko kag dimalas sa among kinabuhi. Bati mag-istorya. Bati anong dag istorya, lo eh. Saan naman ka, lo eh? Gupaan ng maong singsing. O, ilubong ka na. Oh, ikalito na ulo. Dinakuan na eh, balagol na. Muha na. Pero ikin him dag dimalas na mo. Ano? Ako na'y bahala sa abo sa singsing ni Rupo. Ay, baligya. Klaro kaya, baligya niya. Baligya. Siya na ang katapusang linalang sa kangitngit ninding dapita. Ugwa na siya. Luwas na kitang tanan. Oh, Noel, unsa pa may gipabot nimo? Ihatod na sa eskina ang uban natong butang. Lola, di mo ko kabiyaon na yung dapita. Nasuko nimo si Ma'am Tinay. Gipalayas ka na niya. Adto na lang tamang itatrabaho sa laing dapit. Una lang, Lola. Musunod ako. Ayaw pagdugay. Adios, Ma'am Tinay. I love you. Oh, naghinuktok na sab ka din sa hardin. Eh, pastilan, Tinay. Ayaw himo ang drama ang imong kinabuhi. Kay wa kay angay. Lola sa doy. May ginyaon na ramang gukula. Mahalon ko nimo. Bisan unsay mahitabo. Oo, mahalin ko ikaw bisan unsay mahitabo. Salamat, mahal ko. Luis, salamat. Salamat. Wala ka mahibaw kung unsa ang kalipay nga akong bati ron. Ikaw ang babae na dugay ko nang ipaabot. Andam kong mamatay tungod nimo, ma'am, ma'am, ma'am. Tinay! Naunsa ka? Taon na po ko! Ayaw taon ko pakulbain, day! Saman! Iyabag din ang utok ni mo? Yabag og utok. Awa lagi, yabag yun ay kang utok. Ikaw? Ola, ako. Naunsa na taon ni batawan na ni Angko na. Yabag ko na kang utok. Lumanggo ginakula, uy. Sila Tinay! Buwan ako, eh. Nasa naman sa katambok. Bye, bye. Din man ka, milis kag man sa nang imong ilong. Wah, naulian na ka, bay? Naulian na ka? Bay, bayhain mo si Noel. Dagan pa siya trabaho din sa hardin. Nya, naglaglag siya. Naglangay-langay siya. Na, milayas na eh. Kay imo magipalayas. Unsa? Si Noel? Milayas? Unsa ka naman? Kadugay pa nimong miapas. Sakit akong dughan, Lola, eh. Nga, ayaw na niya ng drama-drama, Noel. Wa kay angay ni Ana. Lula sa buhay. Asag ni sugong mag-uulula. Unsaon nga, in love naman nimong apo ni mo. Ani, Ana! Ni ana ang jeep ni nagpagasolina dong. Di sakay na lang na kung daan ang atong gamit. Dali na. Sakay na. Goodbye, mahal. Agay, agay. Sige dong. Larga na. Layo patag biyahion. Noel, ilubong na lang nato sa kalimot ang nahitabo ni ining dapita. Malubong ka la. Ibisan asa ko tanaw. Si Ma'am Tinay man ang kumakita. Noel! Oh, tanaw. Bisan na yung tingog. Termina kong mapati. Noel, huwag ako! Oy. Nagmidya pa nga magpakuha. Gugma ng gini akong gibati, Lola. Noel! Oh, murag na Lola. ako da. Sa ni na ko eh. Mabati mo gid ako ang tingog ni Ma'am Tinay. Mura magnaay nagukod nato, dong. Ha? Noel! Honong! Oh, O, naagid lagi. nakita na sa ko si Ma'am Tinay ay. Ay, di gid siya mawa sa kong huna-huna. Mayabag kang huna-huna nga nakakita mampug ko niya. Ha? Siya nang nagdagan, nagsunod nato. Ay kusugang mudagang bayhana. Tinuod di ka ko nakita la. Noel! Ma'am Tinay! Para! Para! Nanayabag ng batang niluksuban! Noel! Ano nagbong si Noel? Noel! Ay, Noel! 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 Ay, nga naman ka, oy! Usap to stylist magkadaog! Noel! Tinuod ni Ma'am? Ikaw din nakita na ko. Amaw! Sa bitanaw ni mo na ako. Ungo ko. Ikaw pa ko! Ako ni! Ako lagi ni! Ikaw gini, Ma'am. Ikaw gini. Ako bitaw! Ganun niya mo ka, Ma'am. Niyabag ka! Hay naman imong gisaad na ako, bi! Nga ako ang babae nga imong gipaabot. Kung nga andam kang mamatay tungod ako. Nga bisan ungo, imo atong bangon tungod ako. Hay naman niha! Nga namilayas man ka! Wa man ko malayas, Ma'am. Ako ra mangihatod si Lola sa mong balhinan. Unya, palikon ta ka kay pakaslan. Tinuod ka? Oh, kiss ko, bi. Kay nayayay mo ko. Agbom ko sa jeep, mahal. Amaw! Lami okay sa kong mahal. Tinuod na gina ha. Di ka ungo ha. Dili ko ungo. Pero, kaliwat ko ungo. Ayaw ko medyahin ang akong kiss. Kay, tinuod na ni. Naadang kong nagpaingon ninyo! Suak! Ug dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga nag-uluhan. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budomo. Mga tunob ug kasikas, Ricky Garing. Niya ang mga artista nga mga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Tinay, Generica Vidal. Luis og sa papel ni Noel, Jeffrey Gabunada. Sa papel ni Claudia og Lula, Teresa Terol Soria. Rufo og sa papel ni Lolo, Joel Bensi. Nanding, Aldwin Nacorda. Sa papel ni Tony, Ricky Garing. Belia og sa Mama, Marites Albores. Nagdaas papel sa Kapitan, Oji Kumpok Krakasa. Sa ngalan sa RMN Production Center, kini si Randy Padayaw Suson magpasalamat kaninyo ug magaingon. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat. Tatak RMN.